Para sa mayong balita sa Siquijor, ania si Ninya Rose Oxo. Opisyal nga gibuksan ang Sports Fest niadtong Setyembre 5 isip pagsugod sa kasaulugan sa 51st adlaw sa probinsya sa Siquijor karong Setyembre 17. Bisan ang taligsik ug ulan, wala makapakgang sa mga opisyales ug empleyado sa nagkalain-laing ahensya ug local government units, mga athletes ug uban pang mga sikihudnon sa pagsalmot sa parada sayo sa buntag nga gipanguluhan ni Governor Jake Vincent Villa. Nakipusab sa kalihukan ang opening program didto sa dugukanan sa Kapitolyo nga gisugdan sa lighting of torch. Every moment with passion. I hope that the bond of friendship and camaraderie among us will be further strengthened through the spirit of sportsmanship. Atol sa programa, gipasundayag og miram pa usab ang mga kandidato ug kandidata kun Mr. and Miss Siquijor Tourism ug gisundan kini sa panumpa sa mga athletes alang sa hapsay nga pagdula. And as the chairman of the sports committee, it's my great honor and privilege to declare the 51st Alan and Siquijor Sports Fest officially open. Ug tungod kay alang sa Siquijor, matawag kini nga dakong kagawasan ug pasalamat human sa nasin natin nakalisod sa pandemya sa miaging 2 ka tuig, daghan pang mga aktibidades, kaayuhan ug kalingawan ang gihan-ay ug atong atangan. Bisita lamang ang mga official Facebook pages sama sa Provincial Government of Siquijor, Siquijor Tourism, PIA Siquijor ug uban pa alang sa dugang updates. Dali na! Come and join us in this big celebration. Kini si Ninya Rose Oxo alang sa maayong balita sa Siquijor.